Sakit pa. Ato ni nga tuon be. Urungan ta ni be. Oh, no, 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 no. Asa mas pila? No, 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 no. Bay, bigla ka na. Anong balay ba? Sarang ikaw, bay. Ay, sarang ikaw, bay. Okay lang na, bay. Dito na, bay, ba? Ang dulo, bay. Hindi, hindi nakit ang bago. Tingnan ni mo. Tingnan ni mo nga albularyo dong. Oh, no, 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 no. Uy, hindi na ka dong. Wa ba nagpatambali mo? Oh, no, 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 no. Wa gyud nagpatambali mo? Wala pa gyud. Na ako'y amigo nga magpatambal. Pero nama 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 namati pa siya, sakit daw iyang naong. Oh, Pwede no, mo maayo no, ka na no, magwapo. no. Pwede? Sige, sige. Ako sa ato na. Sige nga, mo gani. Oh, no, no, Sige, ako no, sa no. ato. Ay, sakit ng unaw. Patambal gago. Ay, alay. Oh, wow. Sakto. Naay man ang balay nga upaw. Ako sa tungag tuon bi kay sakit na yung naong. Oh, no, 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 no. Sakto gud kay nakakita na kog manang balay nga upaw. Mo ayos imong naong tana. Tana. Gwapo na. Oh, dali na, dali na. Dali na. Kini kini mo ni. Ani? Ayang gaong-gaong, ayang gaong-gaong mo. Ah, albularyo mo ba? Kanang narang magpaayos sa imong naong. Eh, bayo kasi kung nung gwapo ka. Oh, Pero ang kadagog, chicks ba? oh. Ano? Ginang, eh, sa, piki, kung naon ni Dong. Tapik imong naong no. Piki. Ang piki, kilomay. Kailangan ma, kuhanin mo na kung naon para dagan, di mo, kuhan. Oh, dagag mo uyab. Dagag mo uyab, albularyo mo ba? Kailangan magpatambal ni mo karon. Tagaan ka din. Albularyo mo ba? Nanang mapatambali mo. Wala, magpatambal. Oo, mo ni mapatambal. Oo, nara, unsa to imong sakit? Oh, Di ka no, kauya. no, no, no. Lami na may albularyo ko pa, na. Albularyo ko pa. Unsa si no? Kuhan naman. Kulang-kulang pa. Isa. Oh, no, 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 no. Wag mo na ka. Salamat, albularyo. Salamat kayo, albularyo ko po. Tibo kayong tambal. Nagwapo gid ko. Uyab ng daghan. Ano, may akong tambal. Unsa unsay nga nimo? Brad, kaya epektibo may tambal, igwapo may imong tambalan. Albularyo ko pa. Oh. Ay, albularyo No, ko pa. no, no, Salamat no. albularyo ko pa, ha. Salamat. Naulian nimo ang imong gitambal.